sa ka. Mayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking di paminaw, nining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Brian. Sa di pa nagkusugdan sa pagsaysay ning akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. Hatid. Yan ay wala ako. Ihahatid kita. RMN Drama presents Handumanan sa ka awit. Ano pa daw sayang kaagi karon? Mao kini usa ka lalaki nga taga Agos, Lapu-Lapu City, Cebu. Ang ato matatampo nagdasingan nga Brian. Recorded by X Thunder Gaming. Pre, congrats sa imong promotion. Salamat, pre. Asa unta mag-celebrate niya? Adto sa inyo? Di pwede, pre. Wa si Celine ron. Nag-out of town. Mao ba? Oh, nakunibawan nga video kihan nga pwede rang mag-order of food o imnon nun. Unsa man? Okay ka? O sige. Sige. Akong ingno na nga itong mga kauban. Congrats, pre. Congrats. Thank you. Enjoy lang mo, ha? Deserve sa gid kaayo ni mo, Bri. Kugihan kaayo ka. Salamat. Suya ka ni kay ko si mong asawa. Swerte kay kaayo siya. Makaingon na lang gud ko. Unsa ka kun ako may naasawa ni mo, no? Ako na siguro ang pinakaswerte nga babae. Kuman. Tiguang na ko eh. Bata pa ka. Mas prefer na ako ang mga sama ni mo. Excuse me, ha? Excuse me, saan? Di uli di ka? Ubay. Samukan ko ni Anoy. Sigig-sikit. Saan nga, duulonon mo kag chicks. Sao nga ariman hinuon mo dool na ako nga dako na mo kong edad. Di man mailhan. Pero maglikay lang yung kubay. Di ko gusto nga magkasa. Ibaw na ka. Walagi. Nakasabot ko. Uy, sorry, miss. Nayabon hinuon ng Diyos na mong blouse. Atong... Ayaw na. Saan na lang yun ako. Naapara ba ako'y kadate? Sorry yung kayo, ha? Anak ko'y jacket pero tato pa sa sakyanan. Medyo layo, dire. Ako lang itong ipagamit ni mo. Sige. Okay na ka na? Oh, pero dili na lang ko mapadayog lakaw. Sorry ha, naamong na hinuon ka sa imong date. Okay ra. Dili basag kayo ko interesado niya. How about kita na lang mag-date? Ha? Dili pa masag gusto mo uli. O asa pa? Ikaw ba may nakaingon ini? Sige. Salamat sa paghatod ha. Way sa pa yan. Nag-enjoy ko. Ako sad. Pwede na kong makuha imong contact number? Ganahan ko mausban ni. Ha? Recorded by X Thunder Gaming. Nganong nihatag man tawag ka? Nagpalayo na lang unta ka sa intasyon, pre. Ambot lang, pre. Gaan kaya kumbot niya. Muramig nakailas usag-usab bisag una pa lang to namong pagkita. Oh,
Mau ba? Delikado na, pre. Pag-ampil na gud nga, dili ka masayo. Kusog ka sa uwan, uy. Tuwar ba sila yun kapark ng sakyanan na? Maayo na lang gani kay nakapasilong ta dinis may motel. Medyo basa ra ba ta? Unsa ka kung manood sa ta dinhi? Ha? Magpaugal lang agad. Kana? Pasensya nga, nagtapis lang ko ha. Gipauga pa magod na ko akong sinina. Hey! Hey, okay na ka? Piyan niyo eh. Mura man kong matintang magtanaw niya. Nilingiw lagi ka? Gilainan ka? Sorry, mag-ilis na lang ko. Ay, ayaw lang. Brian, imong gikopta ng tuwalya. Niya. Brian! Ganun di masimawas kung una-una. Han? Okay na ka? Oh, Han? Okay naman, Han. Murag lawom ka magkakyaw na na, good. Silian. Tininan ko na siya tubakan. Nagkasago ka sa... Tinan ko magpakita niya para di na itong uspan. Pre, may nangita na mo? Ah? Isa man? Ambot, huwag ko kailangan. Ato tos lobby. Oh, nag-usam ka din eh. Dili mo ko ni mo tubagon sa mga tawag o text ni mo. Lian, naglikay lang ko. Abig na ani nahitabo na to, maglikay na ka? Lian, di na din magstorya. Sige, mag-abot na dito nga motel. Ado ta mag-istorya. Kaya may importante sa kong isulti ni mo. Saan mo ka na yung musulti? Mabdos ko. Unsa? Og sultihan ti ka. Dili ka makaikas na kung ingon anak ka sayon. Lian, dili pwede. May asawa ko. Unsa? Minyo ka? Ano nga ka magsulti? Natuwa kong nahibaw na katungod sa akong edad. Dili. Bisan pag minyo ka, dili ko masugot kalikayan ko nimo. Dili na nimo mabuhat og balik na ko. Unsa? Ryan! Huwag gini ka mahinumdum na ako. Sa unsa? Mahinumduman ti ka. Ang samit ng imong gibuhat, kuya. Ay, kabla ka. Ito ka pasakitan. Sakitan kang gamay pero batiyon kang lami. Kuya Brian. Ugod mo sugot ka nga na may tabo na to. Edot ka sa amo, sa syudad. Okay, bahala nimo. Kuya Brian. Si Leslie man to. Oh. Ikaw, si Leslie? Oo. O gusto gibuhat ni mo human ko ni mo nahilabtan. Gibiyaan ko ni mo. Gipalaom ko ni mo nga ubanon ko ni mo din sa syudad pero nibiya ka nga hayop ka. Leslie, pasaylo ako. Pasayloon lang ti ka. Kung barugan ni mo akong gimabdos. Unsa? Han, pasaylo ako. Pasaylo? Ha? Kapila ka mga og pasaylo. O kapila ni mo balik-balik ko ning sa ni mo.
Kipakaslan ti ka, Brian, kinagtuok kong mausap ka. Naibaw ka nga sakit na rin ako. Nahibawsan ko nga naningkamot ko. Nga mapugnan ni. Pero natilantalan ko. Wes, ayuha sa imong sakit. Kay di na ko, Brian. Gikapoy na ko. Oh, mahal ti ka. Pero wa na ko'y pagsalig ni mo. Celine, Sa pagitan ng simulat katapos niyang iwanan. di lalim ang naiingon ani nga kondisyon. Mao nga sukadad to, nagpalayo na lang ko sa tanan. Nilarga ko silang nasod o guwan ako musurog balik o relasyon. Dili lang ko kutob o dagan kayong salamat sa pagtaga din akong tampo. More power, Arimen. Recorded by X Thunder Gaming. Mao ka mga higalang kaagi ni Brian nga taga Agos, Lapu-Lapu City, Cebu. Uban sa awit ngayang kipangayo. Awit nga nagulahan. Hatid. Ihahatid kita. Ang mong kaagi gibuhatan na doon sa radyo ni Carol Marie Hikain o gubos sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamuusap mga higala at mga sukinti paminaw, kinasing-kasing kong gidapit sa papadaw sa inyong nakalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa kaawit. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa usa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubaka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod na kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.